Hello, may buntag. May diri sa suba sa yung kabuntagon. Himuon mamasol ni. Kay naman mga kuha nga mga anay. Ting anay man so among paon karon. Ning anay, Anay. Anay among paon ron anay. Sa to paon? Anay. Anay. So mo na mong gamit ron para pa kuan sa isda. So atong sulayan kung kaon bang isda ni. Kay di pang daiban mga anay diri suba. Anay ta. Kayo. Hoy, buka. Ara mo kuha. Oh, kamu kuha. Kuha na ni. Oh. Waka waka. Pagidugay ni mo Kuha ba? din kita. Waka waka. Pagidugay ni mo? Oh, dugay po. Kapuntura ka. Ano may nakuha? Oh, pundo gamay. Ano mo po? Kapuntura ka? Fresh fish in the river. Free fish na siya. Yayay na. Samot na ginagayayay, kitugon. Ano? Ah, uli pa. Kisi-kisi po. Mulangoy pa sa tubig. Langoy. Mulangoy nga. Ito, palangoy yun. Ano? Hindi na siya palangoy yan. Yun sa wala ko kuha. Tingnan mo pa idiungan. Sis, kita yung Tuhugon eh, tuhugon. Tuhugon yan ang kabuhi. Tuhugin natin. Para hindi makabuhiin. May pang-ulam na isa. Ang pauna mo, kuan. Ako, kung duro pa akong baso. Ah. Sis, katigil ta. Hindi ginapan ko lang yun. Ang pauna mo kanang Oh! anay. Ano ba? Anay ang paon. So, kakubit na mi anay. Balok, ito ko. Batasan isda Ha? Galing ko, magalang ko kabalo. Aras, may batasan. Wala man akong bato. Ha? Wala. Ha? Bato. Sagdi na. Ay, di pagbuta-buta raw. Bato. Ilokot, gini ko. Gaan kaya. Kani? Isa man mo paglukot. Hmm. Hmm.
Sa lalong dindot. Ano sa tatay gawin mo lagi? Sayas kasi yun pa. Naginapan. Nakaspilo ko sa ko. One wing down. Pata siya. Isa na. Ako. Bilin at lubot tayo. Ulo lagi kaon. Isa pa itong nakuha karon. Isa pa itong nadali. Hindi nga natin. Kuha pa sa mga. Hindi na magprito. Sa mga hapon, masunin din mga hapon. Hapon. Napundur di sila tinlog. Gamay ka to ah. Dindot ng baha pa no. Dako pa no. Dubulsog ganan man ipatagsata. Uy, yabo. Patay. Yabo. Man. Gali, maputol ang ulo, no? May ko anay pa. Thank you pa. Lumeng! Uy! Lumeng!
Yun. Sa itong pagpaunan. Ha? Ani ra ko? Ah, mandiri. Hala! Ah! Ani ra ko rin. Okay. Ato katas tabok no? Ikaw? Katas tabok. Ha? Tabok ta. Yan nga ko. Asa? Patuga ka. Ikaw niya oh. Ha? Ikaw ra lagi. Patuga ka. Lagi to. Ikaw ra lagi niya. Paon? Oo. Naman diri daghan. Sama timingan na. Basta makamalas, di juga katako. Di. Makamalas. Kanang anay. Kuha pa sila. Hello. Sabihin na sila. Kaibo. Sa mo sulod ka di ka maibo. Di naman usahay kuha tagdagan. Di lama. Di sa tagdagan. Luming. Dako niya ito nakuha ron. Dako ni diba? Isi ba? Oh, isi na. Isi ya. Isi ya. Isi. Oh. Gusto ko mabalik suba. Hugo na to, hugo. Hugo na to. Oh, ay nagbalik suba kaya mo nakang subok na sa kuan. Yun yun. Ay. Labay na kita.
Tibay sa kamay. Ako dapat magpaon. Orot ng paon. Ako dito. Nadadaghan ang mga masulay. Dapit nga side na daghang na masul ya. Na masul ya dito sa side. Sa taas. Ako na masul ito. Hindi lang kikita mo na masul. Atong dulo ang mga masulay din hing lugar ha. Subay to diri. Murot na nanago naman sila. Adin niya mga masulay dayo. Adin ni daghang mga masulay. Busog na sila kasi nahurot na lang anay ba. Oh. Ang daiban na da ganiha oh. Ay, gipangkukuan. Ang luksuan. Ari ta dag. Oh. Ah, grabe. Nagkuha oh. Ha? Ay, tilapia? Ha? Ay, siya ko. Lo. Ha? Kasi nakuha ng dako pa. Ikaw na. Pukuton na ito na eh. Pukuton. Diri dapit oh, daghang kay mamasulay oh. Oh, diri nga side. Oh, diri nga side oh. Oh. Balik taloy. Mambog pa ta. Toy. Iwas at ako masuk kamay. Ah. Ito na side. Try to try. Takay ba biya? Kuha ni. Sumora na itong kuha ron. Ha? Kano itong kuha oh. Pero okay na ni, makasugaan na ni ron. Enjoy ya pun sila pamasol oh. Nakita ka ron, tinaw karon ako ang tinaw ang suba. Tara? Ay, nabagdaan ko niyan. Ako ba?
So, di mo nararaman, no? Sa sunod na punta. Sunod na pagkamasyon na po lang atong update. Thank you, bye-bye. Thank you for watching.